Abi ninyo kinsay na ay gitawag og mga Dios-Dios, dili ang mga Katoliko. Nanuman kay kanang mga imahin or mga ribulto nga naasulod sa simbahan Katoliko, mga ribulto og imahin na sa mga santos. Pag ilabi na ribulto sa atong Ginoong Jesucristo. Ang atong Ginoong Jesucristo dili man na sa Dios-Dios kay tinuod man na nga Dios. Subot ipasabot ang ribulto niya dili Dios-Dios. Ang mahal nga Birhen Maria mga santos dili man na mga Dios-Dios, mga santos gani no. Wala na mong ilang Dios. Subot pasabot ka ng ilang mga ribulto representasyon sa mga santos ug sa mahal nga Birhen Maria. Mahimo ng Diyos-Diyos ang usa ka butang kung number 1 nituo ka nga kana Dios, number 2 kung nituo ka nga makaluwas na sila nimo. So karon kining atong mga amigo nga mga sulpot di man gyud nila dawaton ang simbahan gitukod ni Kristo. Sa kabalo sila ang kining simbahan na iyan ni Kristo. Dito magyud sila sa mga nagpatuo nga makaluwas pud ang ilang sikta. Sa mga founders nila, for example, Seventh-day Adventist, Ellen G. White, Iglesia ni Manalo, si Manalo, Casoriano, ang Kibuloy, ug uban pa nga mga founders, mo naman ang ilang mga Dios. Subot ipasabot dili ang Katoliko na Diyos-Diyos. Kini mga sulpot ang na Diyos-Diyos kay instead of motuman sila kang Kristo, dito na hinuon sa nituman sa ilang mga pundador nga tawo. So ay biyahe man yung mga Diyos-Diyos kay impierno mo na.